Kinsaang angay nga basulong kitara sa mga bulanon kun adu. Ang lungsod sa Luon, Bohol nahimutang 28 kilometros amihanang bahin gikan sa Tagbilaran City, ang kapital sa lalawigan sa Bohol. Ang Kapitolyo gidobinahan sa pamilyang Tiato ug ang unang distrito gipanguluhan sa pamilyang Relampagos kinsa mag-agaw rasab sa mayor sa lungsod sa Luon nga si Lloyd Lopez. Silang tulo ka politiko susama rag tinguha magpabilin sa gahom apan ang katawhan nagpabiling kabos ug way pag-asenso. Panahon na sa pagbago, maghiusa na kita, bagong bulano na kita karon, atong pahimuslan ang panahon. Kinsaang angay nga basulong kitara sa mga bulano kun adu. Susama sa lungsod sa Balilihan ang pamilyang Tiato nagpuli-puli lang sa gahom ug sud sa 50 ka tuig. Natakdan sab ang lungsod sa Luon, ang pamilyang Relampagos ug Lopez nagpuli-puli silang katungdanan. Apan inyo bang nabatyagan ang tinud-anay nga pag-asenso? Ang kahimtang sa panglawas, panuga og supply sa tubig ato bang hingpit na tagamtaman. Sama sa singgit sa Balilihan, ang lungsod sa Luon nangandoy sab og kausaban og kabaguan. Ang awang di mawa, puno sa kahingawa, wala gihaboy ning tanda. Panahon na sa pagbago, maghiusa na kita, bagong bulano na kita karon, atong pahimuslan ang panahon. Kinsaang angay nga basulong kitara sa mga bulanon. Kabaguan o kausaban kini may syagit sa bagong bulanon o sa lungsod sa Luon. Ang lungsod sa Luon nga yutang natawhan ni Kongresista Rene Relampagos o ginima ni Mayor Lloyd Lopez giila nga second-class municipality. Agrikultura ang usa sa ilang gisiligan dinhi. Apan nagmaguma nga si Gregorio Lacerda Florinoso nga taga Barangay Babad Oriental gusto nagkausaban sa dinastiyang pamilyang Relampagos ug Lopez. Usa siyang wa mahimuti mao ang kataas sa bayronon sinang tubig bisan nga wa kini maggamit og supply sa kuryente. Baon sa ilang ko ang rason yung nga nganong i-appeal mi nila nga may magamit og kuryente diri lagi ang among tinugdan sa tubig. Sa wa pa maguma si Nong Gregorio Florinoso, gikan kini na maligya sa merkado publiko sa lungsod sa Luon dulaan sa 30 ka tuig. Apan wa sa magdugay tungod kay sayop ang sistema sa merkado. Minus ang pag-asinso dinhi sa among lungsod sa Luon. Ilabi na diri sa merkado kay ako almost 30 years man ko nga naninda diha sa merkado. Karon wa na nanira na gid ko. Kay wa ko kaapas sa ilang presyo diha sa bag-o nga nahimong natukod nga merkado tungkol sa kamahal. Ang labasera nga si Alicia Sevilla, sukad niya atong 1985 pa sa merkado sa Luon. Sinsiyo ray madas ilang pag-uli sa panimay tungod sa kadako sa abangan sa pwesto. Gawas ngang usa ka lamisa, iyang bayran og 5,000 pesos sud sa tulo ka tuig, matag adlaw mo bayad siya 10 pesos iyang pwesto. 30 pesos nga tiket matag banyera. Apil ni sa 80 pesos nga binuwang bayad sa tubig nga ilang magamit sa merkado. Gusto sab si Nang Alicia Sevilla kausaban. Hanjo man pud mi bro, una pay sa may saon paghanjo namo nga mao naman jud mo mga bayron nun. Di na jud mi makahanjo ana kay mintras na ilang gikuan ila naman jud nang kuan naman jud na nila nga mao na among mga bayron nun. Simpre di na mi kakuha pilay malimpyo kay panghuaag bisag say pangkuha pangbutang sa mga butanganan, bagas tanan. Ana ra gud pro kanang madana mong kwarta, mga datahon din ang mga kwarta, kanang di pa matingil. Og na, ko sa bandi. Pwede ko na. Kung ang lungsod sa Balilihan nakasinatig pagpangharas sa ilang mga opisyal, ang lungsod sa Luon nakasinati sabog pagpanghadlok. Hulgaon nga tangtangon sa listahan sa 4-piece program o PhilHealth program nga usa ka na sudnong proyekto. Ang kanhi kapitan sa Barangay Cambagis sa isla sa Kabilaw, si Rilo Bacolod mikumpirmar nga daghan siya mga silingan ang gihulga nga tangtangon sa 4-piece program ni Presidente Pinoy kung di kini mosuporta sa kasamtangang administrasyon. Nganon dili na nila buhat nga kang Pinoy man na ila man si Pinoy. So doon na kuno direts nga motanggal ang mga membros pantawid.
Mao ginay isa sa iyang isulti dinhi sa among barangay. Si Pananggilon Barangay Captain Chris Sablas nagkanayon nga wa gid siya makatagamtam og proyekto sa panahon nga nagpabilin kining oposisyon sa pamilyang Relampagos og Lopez. Alang ni Kapitan Sablas, grabe ka madinumtanon ang kasamtangang administrasyon. Mura ba o gireject ko nila katungod siguro kay ako na may nabilin sa sa Sintay City ka barangay, ako na lang isa ang nahibilin muna nga wag gyud nila tagda. Ang angay gud unta ana og wa ta magkapareho og partido. Total sakop man gyud ta ato yung atimanon kay naa man pud tay share sa ang barangay Panangkilon nakahatag man pug share sa Loon. Di siyempre nagyoy project untang ihatag nila bisag magamay. Gani ang mga tricycle drivers bipadayag sab sa ilang suporta sa bagong buluanon tungod sa daghang problema nga ilang nasinati ilabi na sa taas ng bayranan sa munisipyo. Sa unang panahon, ang franchise sa tricycle, 500 pesos ang every 3 years. Karon gihimo nila nga 1,000. Mismo ako, midool ko sa SB, may reklamo ko ng ang dapita nga taas na kayo ang ilang pangayo sa maong franchise tungod kay dako ra ang mga gipangayo nila nga tubo sa maong franchise. Ang lungsod sa Loon, mo'y labing daghang barangay sa entero lalawigan sa Bohol. May hinungdan nga dunay tinguha nga bahino ng Loon ug ang usa himong lungsod o kini pagatawgon nga Tamblot. Si Eutikio Monredondo nga taga Katagbakan Handig may usa sa nangusog nga mabahin ang lungsod sa Loon tungod kay hinay ang asenso ug sa kadako sa lungsod di maato ang serbisyo sa kasamtangang administrasyon. Ang lungsod sa Loon dunay 67 ka barangays. Aron mo benepisyo ang katawhan ug mahatagan og isaktong serbisyo kayo di man sila nila maahom og serbisyo kana sa 67. Pwede kang tagbaw silang serbisyo. Awa di ko matagbaw. Oo. Wa di ko matagbaw silang serbisyo. Si Governor Chato o Kongresista Relampagos supak nga bukon ang lungsod sa Loon. Kini bisan pa man nga gideklarar na niya atong 1965 ang lungsod sa Loon o ang lungsod sa Tamblot Buwagon. Gani sa dokumento nga nakuha ni Monredondo gikan sa Malacañang niadtong Hunyo 2006 ang Presidential Executive Order number 205 pinitsahan Nobyembre 22, 1965 nagtukod sa lungsod sa Tamblot og wa kini mamindar og wa sab kini ma-revoke. May istorya nila nga na-revoke na. Pero sa pagkuha sa papeles gawas ra jud nga wa jud ay ma-revoke mura bag gilingin-lingin nila ang mga o sa katawhan nga ilang gilibog sa katarengan nga kunuhay na revoke. Pero og ako pasultiyon manong na revoke man nga suma sa papeles ang gikuha ilusot ang tanang papeles gikan kuno atong pagproklamar hangtod atong higayuna nga aha siyang nakuha tong certification. Why diferensya sa Malacañang? Ang isla sa Kabilaw, usa ka maanyag nga isla nga sakop sa Loon. Apan sa iyang kaanyag, dawng nahikawan o wa kini matagad sa dugayng panahon tungod sa mino sa pag-atiman sa kasamtangang nagduma. Sa ilang pagbalik-balik sa gahom, ang pamilyang Lopez og Relampagos wa makahatag sa batakang serbisyo sa nisgutan nga isla. Sa dugayng panahon sige silang saad nga ilang hatagan og budget og 17 milyones pesos alang sa electricity program ang Islas Kabilaw apan wa gyapon kini matuman. Inihap ang oras nga dunay supply sa kuryente ang Isla sa Kabilaw. Musiga alas 5 sa hapon og mopaong alas 11 sa kagabion. Tinuod na, dili, alas 11:30 sa gabi alas 5:30 na musiga suga hanto pa kada. Kana sila dugay na gina sila kayo nga mingon nga hagbay pa. Panahon pa sa kong uyuan do naman ko uyuan gatok asimpli man si Ramon Lapis. Panahon pa na naghangyo na siya kano anang wana mabutangan diri suga. Gawas nga way klaro sa supply sa kuryente. Problema sab ang supply sa tubig. Ang ilang gisaligan mao ang uwan.
kung tig-init mag-antos ang taga-Kabilaw sa kapait sa supply silang tubig. Tubig kay usa gina nga among kuan dire kanang among importante din sa mayngon ana ro nay tangki ko na mayo lang nang nay ikagasto kay makapahimo magtangki katong wa ikagasto loin taong kayo Silikan nyo dire uwan ra sir mura ra gina inom pag-inom mura sab na gyapon uwan ra pa sa gyapon. Kakuwang sa medisina o way permanenteng doktor na destino sa maong isla o sa silang reklamo sa kasamtangang administrasyon. Nga mismong gamay ra nga tambal ang among center wa gyoy ikatabang sa mga gamay nga masakiton nga mangayog katabang sa among center tapos og maadtuglon wa gyoy ikapamasahe. Ang katahong sa isla sa Kabilaw, wa gid mapahimusli sa kasamtangang administrasyon. Nga unta, ang maong isla o sa gila nga best diving spot sa Pilipinas. Si Titus Clark Miranda, #1 councilor sa lungsod sa Loon, nagtuo nga angayan ng ilisdan ang kasamtangang naglingkod tungod sa kadaghang saad nga wa nilang gituman aron mulambo pa ang lungsod sa Loon. Ang immediate change tingali ako nakita nga gusto gyud nga kana nagyong gipangita gyud sa mga katawhan kanang pag-us-us sa mga bayleronon mga lokal nga mga bayleronon dire sa ato ang lungsod. Susama sa taas na og presyo, taas nag-abangan ang mga black tinda sa atong merkado publiko o sa atong mga panubig. Ganin niadtong Disyembre sa miaging tuig, wa makadawat silang salary bonus ang kapin usa ka gatos ka empleyado sa munisipyo sa Loon tungod sa mismanagement. Wa mi kahatag og bonus sukad-sukad kay ang rason nila ming exceed kuno sa PS limitation, pero ug maadyo tingaling pagda ang pagmanage ang munisipyo dili gyud tingali mo exceed sa PS limitation. 47 na kung katuig wa gyud ni mahitabo. Ha? Karon pa, so meaning gusto na tag kabaguhan. Yeah! Kabaguhan, kinsay gusto ni kabaguhan? Salamat sa gado. O wa mo masayo pagpili sa grupo sa bagong bulanon. Kay lamnag kaadyo o kaugmaon. Atol sa mga pulong-pulong sa bagong bulanon o ni Lisel Orcolio Go, mudagan pa kamayor sa Loon Bohol ang singgit sa Tagaloon Bohol, kausaban, kabaguan, ang lungsod sa Loon, baghoon ta. Ngano nga nagsuporta ako sa bagong bulanon, ay akong ipadayag, kaya ako gusto kong kabaguhan. Kanuna lang pasalig-pasalig, antod ka mga tiguang ng mga bata, mga pasalig mga yapon. Sayang ba? Sige pasalig-pasalig. Wala ito. Huwag ka namin tabangin sa mga guma eh. Kanay sa bulo rin, pati mahala. Hangga, samot ang kupras kay kaming mga taga-bukid, lugar namin sa ligano mo. Huwag congressman katabang ini. Maskin si gobernador katabang ini. Ang rason na gyud ani kay tungod sa kakuwang sa serbisyo nga ilang gihatag diri sa akong sa katawhan sa Loon nya labi na gyud dito sa akong isla sa Kabilaw nga hantod karon sa pila na tuig wala lang gihapoy tubig, way suga, way kalsada. Para gyud na. Kay kung naa pa na wa gyud mi diri. Di na kinahanglan nga mudagan pa unta kung ila pang gitagaag saktong serbisyo. Ani ang pipila ka kausaban o kabaguan kung si Lisel Orcolio Go o Titus Clark Miranda o ban siya mga konsihal ang pilion. Tinudanay nga healthcare program. Hatagan og health card ang Tagaloon alang sa libreng ospital, tambal og pagpanganak. Programa sa patubig og elektrisidad. Pipila ka dekada wa gid moabot sa kaislahan o kabukiran ang serbisyo sa tubig og sugang dagitabnon. Tagaan akong pagtagad kaning panglawas no kay nakita pud nako nasayod man tantanan nga sampol kaning mga senior citizen nga gitagaan man sila kaning tambal ni sa atong kaning congressman Rene Relampagos nya sa naistorya nako ang mga senior citizen ingon sila nga ang uban di sila mainom kay magpalpitate sila or malipong. So sa bagong bulanon dili ta ing ana ang mga senior citizen ato sang ipa-check up nya tagaan nato sa hustong tambal kung unsa ang yahang sakit mo yang atong ihatag dili kay murag generic ang atong ihatag nya human usik-usik lang ta sa pundo nya di nila gamiton.
Pagpatuman sa mga barangay roads, butangan og kadanan ang mga barangay haron sayon ang pagbiyahe sa kabukiran paingon sa lungsod. Way pili nga livelihood ug employment program bisang kinsa tabangan pinagi sa pagpatuman sa livelihood project sa kabarangayan. Scholarship program mugahin og pondo alang sa scholarship program sa kabus nga kabataan, business friendly environment, tinunay nga serbisyo og dili negosyo, peace and security program, kapulisan alang sa tanan. Kanang dan nga pertigyong gamaya niya kung magsugat-sugat murag musinya sa ka nga kami say una or sila'y una lisod jud ka wa say tubig nya ang ako sang gikahiubsan kay pag nakoy nadto sa bukid nga perting pagkapobriha nya ila pag yung kana ganing ingong kunong na siya ngano wala pa siya kuryente nga naman unta siya sa mainland ra ba pero nalang siya sa bukid unya man kay ang iyang rason kay nilukat ko no sila sa kuryente niya dili lagi ko no aproban sa mayor. Nakaingon ko ba sus looya gyud sa atong pobring kaigsuonan nga supposedly sila ang nagkinahanglan og kuryente nya dili pa gyud tagaan. Kanang pilion ba ang mga serbisyo nga ilang ihatag kung ilahang tao way daghang pangutana tagaan nya kaning dili ilaha nya pobre pa gyud samot dili gyud tagdon. Ang kausaban o kabaguan ato makabot sa bagong bulanon uban ni Che Toribio de los Reyes pagka-gobernador sa lalawigan sa Bohol o pagka-Vice Governor Charlene Lim o Tagbilaran City Mayor Dan Nerelim nga magpapili pagka-kongresista sa unang distrito sa Bohol. It's now or never. Karon ang panahon sa kausaban, karon ang panahon sa kabaguan, uban sa bagong bulanon. Bagong bulanon, bagong bulanon. Kinsa ang angay nga basulong kitara sa mga bulanon kun adu. Ang lungsod sa Luon, Bohol nahimutang 28 kilometros amihanang bahin gikan sa Tagbilaran City, ang kapital sa lalawigan sa Bohol. Ang Kapitolyo gidobinahan sa pamilyang Tiato o ang unang distrito gipanguluhan sa pamilyang Rilampagos kinsa mag-agaw rasab sa mayor sa lungsod sa Luon nga si Lloyd Lopez. Silang tulo ka politiko susama ragtinguha magpabilin sa gahom apan ang katawhan nagpabiling kabos og way pag-asenso. Panahon na sa pagbago maghiusa na kita. Bagong bulanon na kita karon atong pahimuslan ang panahon. Kinsa ang angay nga basulong
Susama sa lungsod sa Balilihan ang pamilyang Tiato nagpuli-puli lang sa gahom ug sud sa 50 ka tuig. Natakdan sab ang lungsod sa Luon. Ang pamilyang Relampagos ug Lopez nagpuli-puli silang katungdanan. Apan inyo bang nabatyagan ang tinud-anay nga pag-asenso? Ang kahimtang sa panglawas, panuga og supply sa tubig ato bang hingpit na tagamtaman. Sama sa singgit sa Balilihan, ang lungsod sa Luon nangandoy sab og kausaban og kabaguan. Awang di mawa, puno sa kahingawa, wala gihapoy ning tanda. Panahon na sa pagbago, maghiusa na kita, mag-ubulanon na kita karon, atong pahimuslan ang panahon. Kinsa ang ating basulon, kita sa mga bulanon. Kabaguan o kausaban, kini may syagit sa bagong bulanon o sa lungsod sa Luon. Ang lungsod sa Luon, nga yutang natawhan ni Kongresista Rene Relampagos o ginima ni Mayor Lloyd Lopez, giila nga second-class municipality. Agrikultura ang usa silang gisiligan dinhi. Apan nagmaguma nga si Gregorio Lacerda Florinoso, nga taga Barangay Babad Oriental, gusto nagkausaban sa dinastiyang pamilyang Relampagos o Lopez. Usa siyang wa mahimuti, mao ang kataas sa bayronon sinang tubig, bisan nga wa kini maggamit og supply sa kuryente. Baon sa ilang ko ang rason yung nga nganong i-appeal mi nila nga may magamit og kuryente diri lagi ang among tinugdan sa tubig. Sa wa pa maguma si Nong Gregorio Florinoso, gikan kini na maligya sa merkado publiko sa lungsod sa Luon dulaan sa 30 ka tuig. Apan wa sa magdugay tungod kay sayop ang sistema sa merkado. Minus ang pag-asinso dinhi sa among lungsod sa Luon. Ilabi na diri sa merkado kay ako almost 30 years man ko nga naninda diha sud sa merkado. Karon wa na nanira na gid ko. Kay wa ko kaapas sa ilang presyo diha sa bag-o nga nahimong natukod nga merkado tungkol sa kamahal. Ang labasera nga si Alicia Sevilla, sukad niya itong 1985 pa sa merkado sa Luon. Sinsiyo ray madas ilang pag-uli sa panimay tungod sa kadako sa abangan sa pwesto. Gawas ngang usa ka lamisa, iyang bayran og 5,000 pesos sud sa tulo ka tuig, matag adlaw mo bayad siya 10 pesos iyang pwesto. 30 pesos nga tiket matag banyera. Apili sa 80 pesos nga binuwang bayad sa tubig nga ilang magamit sa merkado. Gusto sab si Nang Alicia Sevilla kausaban. Hanjo man pud mi bro, una pay sa may saon paghanjo namo nga mao naman jud ang mga bayron nun. Di na jud mi makahanjo ana kay mintras na ilang gikuan ila naman jud nang kuan naman jud na nila nga mao na among mga bayron nun. Simpre di na mi kakuha pilay malimpyo kay panghuaag bisag say pangkuha pangutang sa mga butanganan, bagas tanan. Ana ra gud pro kanang madaan namong kwarta, mga datahon sa mga kwarta, kanang di pa matingil. Og na, ko sa bandi. Pwede ko daa. Kung ang lungsod sa Balilihan nakasinatig pagpangharas sa ilang mga opisyal, ang lungsod sa Luon nakasinati isabog pagpanghadlok. Hulgaon nga tangtangon sa listahan sa 4-piece program o PhilHealth program nga usa ka na sudnong proyekto. Ang kani kapitan sa Barangay Cambagis sa isla sa Kabilaw, si Rilo Bacolod mi kumpirmar nga daghan siya mga silingan ang gihulga nga tangtangon sa 4-piece program ni Presidente Pinoy kung di kini mosuporta sa kasamtangang administrasyon. Nganon dili na nila buhat nga kang Pinoy man na ila man si Pinoy. So doon na kuno direts nga motanggal ang mga miyembros pantawid. Mao ginay isa sa iyang isulti dinhi sa among barangay. Si Pananggilon Barangay Captain Chris Sablas nagkanayon nga wa gid siya makatagamtam og proyekto sa panahon nga nagpabilin kining oposisyon sa pamilyang Relampagos og Lopez. Alang ni Kapitan Sablas, grabe ka madinumtanon ang kasamtangang administrasyon. Mura ba o gi-reject ko nila katungod siguro kay ako na may nabilin sa Sintay City ka barangay, ako na lang isa ang nahibilin. Muna nga wag gyud nila tagda. Ang angay gud unta ana og wa ta magkapareho og partido. Total sakop man gyud ta ato yung atimanon kay naa man putay share sa ang barangay Panangkilon nakahatag man pug share sa Luon. Di, siyempre nagyoy project untang ihatag nila bisag magamay.
Gani ang mga tricycle drivers bipadayag sab sa ilang suporta sa bagong bulanon tungod sa daghang problema nga ilang nasinati, ilabi na sa taas ng bayranan sa munisipyo. Sa unang panahon, ang franchise sa tricycle, 500 pesos ang every 3 years. Karon gihimo nila nga 1,000. Mismo ako, midool ko sa SB, may reklamo ko ng ang dapita nga taas na kayo ang ilang pangayo sa maong franchise tungod kay dako ra ang mga gipangayo nila nga tubo sa maong franchise. Ang lungsod sa Loon, mo'y 12 daghang barangay sa entero lalawigan sa Bohol. May hinungdan nga dunay tinguha nga bahino ng Loon ug ang usa himong lungsod o kini pagatawgon nga Tamblot. Si Eutikio Monredondo nga taga Katagbakan Handig, may usa sa nangusog nga mabahin ang lungsod sa Loon tungod kay hinay ang asenso. Og sa kadako sa lungsod, di maato ang serbisyo sa kasamtangang administrasyon. Ang lungsod sa Loon dunay 67 ka barangays. Aron mo benepisyo ang katawhan og mahatagan og isaktong serbisyo kayo di man sila nila maahom og serbisyo. Kana sa 67. Pwede ka matagbaw silang serbisyo. Awa di ko matagbaw. Oo. Wa ko matagbaw silang serbisyo. Si Governor Chato o Kongresista Rilampagos supak nga bukon ang lungsod sa Loon. Kini bisan pa man nga gideklarar na niadtong 1965 ang lungsod sa Loon ug ang lungsod sa Tamblot buwagon. Gani sa dokumento nga nakuha ni Monredondo gikan sa Malacañang niadtong Hunyo 2006, ang Presidential Executive Order number 205 pinitsahan Nobyembre 22, 1965 nagtukod sa lungsod sa Tamblot og wa kini mamindar og wa sab kini ma-revoke. May istorya nila nga na-revoke na. Pero sa pagkuha sa papeles gawas ra jud nga wa jud ay ma-revoke, mura bag gilingin-lingin nila ang mga o sa katawhan nga ilang gilibog sa katarengan nga kunuhay na revoke. Pero og ako'y pasultiyon, manong na-revoke man nga suma sa papeles ang gikuha, ilusot ang tanang papeles. Gikan ko na itong pagproklamar hangtod atong higayon na nga aha siyang nakuha itong certification. Why diferensya sa Malacañang? Ang isla sa Kabilaw, usa ka maanyag nga isla nga sakop sa Loon. Apan sa iyang kaanyag daw nahikawan o wa kini matagad sa dugayng panahon tungod sa mino sa pag-atiman sa kasamtangang nagduma. Sa ilang pagbalik-balik sa gahom, ang pamilyang Lopez og Rilampagos wa makahatag sa batakang serbisyo sa nisgutan nga isla. Sa dugayng panahon sige sila saad nga ilang hatagan og budget og 17 milyones pesos alang sa electricity program ang isla sa Kabilaw apan wa gyapon kini matuman. Inihap ang oras nga dunay supply sa kuryente ang isla sa Kabilaw. Musiga alas 5 sa hapon og mopaong alas 11 sa kagabion. Tinuod na, dili, alas 11:30 sa gabi alas 5:30 na musugya hanto pa kada. Kana sila dugay na gina sila kayo nga mingon nga hagbay pa. Panahon pa sa kung uyuan do naman ko uyuan gadto asimpli man si Ramon Lapis. Panahon pa na naghangyo na siya kano anang wana mabutangan diri suga. Gawas nga way klaro sa supply sa kuryente. Problema sab ang supply sa tubig. Ang ilang gisaligan mao ang uwan. Kung tig-init, mag-antos ang taga-Kabilaw sa kapait sa supply silang tubig. Tubig usag na nga among kuan dire kanang among importante din sa mayngon ana ro na tangki ko na mayo lang nang naikagasto kay makapahimo magtangki katong wa ikagasto loin taong kayo. Silikan niyo dire uwan ra sir. Mura ra gina inom pag-inom. Mura sab na gyapon, uwan ra pud sab gyapon. Kakuwang sa medisina o way permanenteng doktor na destino sa maong isla o sa silang reklamo sa kasamtangang administrasyon. Nga mismong gamay ra nga tambal ang among center wa gyoy ikatabang sa mga gamay nga masakiton nga mangayog katabang sa among center tapos og maadtuglon wa gyoy ikapamasahi.
Ang katahom sa isla sa Kabilaw, wa gid mapahimusli sa kasamtangang administrasyon. Nga unta, amaong isla usa sa gila nga best diving spot sa Pilipinas. Si Titus Clark Miranda, #1 councilor sa lungsod sa Loon, nagtuo nga angayan ng ilisdan ang kasamtangang naglingkod tungod sa kadaghang saad nga wa nilang gituman aron mulambo pa ang lungsod sa Loon. Ang immediate change tingali ako nakita nga gusto gyud nga kana nagyong gipangita gyud sa mga katawhan akan ang pag-us-us sa mga bayleronon, mga lokal nga mga bayleronon dire sa ato ang lungsod. Susama sa taas na og presyo, taas nag-abangan ang mga black tinda sa atong merkado publiko o sa atong mga panubig. Ganin niadtong Disyembre sa miaging tuig, wa makadawat silang salary bonus ang kapin usa ka gatos ka empleyado sa munisipyo sa Loon tungod sa mismanagement. Wa mi kahatag og bonus sukad-sukad kay ang rason nila ming exceed kuno sa PS limitation, pero ug maadyo tingaling ang pagmanage ang munisipyo dili gyud tingali mo exceed sa PS limitation. 47 na kung katuig wa gyud ni mahitabo. Ha? Karon pa, so meaning gusto na tag kabaguhan. Yeah! Kabaguhan, kinsay gusto ni kabaguhan? Salamat sa Gado. O wa mo masayo pagpili sa grupo sa bagong bulanon. Kay lamlag Gado o kaugmaon. Atol sa mga pulong-pulong sa bagong bulanon o ni Lisel Orcolio Go, mudagan pa kamayor sa Loon, Bohol, ang singgit sa Tagaloon, Bohol, kausaban, kabaguan, ang lungsod sa Loon, baghoon ta. Ngano nga nagsuporta ako sa bagong bulanon, ay akong ipadayag, kaya ako gusto kong kabaguhan. Kanuna lang pasalig-pasalig, antod ka mga tiguang ng mga bata, mga pasalig mga yapon. Sayang ba? Sige pasalig-pasalig. Wala ito. Wala kayo mitabangin sa maguma eh. Kaya sa bulo rin, pati mahala. Hangga, samot rin kupras kay kami mga taga-bukid, lubin mo sa Ligano. Why congressman katabang ini. Masking si gobernador katabang ini. Ang rason na gyud ani kay tungod sa kakuwang sa serbisyo nga ilang gihatag diri sa akong sa katawhan sa Loon nya labi na gyud dito sa akong isla sa Kabilaw nga hantud karon sa pila na tuig wala lang gihapoy tubig, way suga, way kalsada. Para gyud na. Kay kung naa pa na wa gyud mi diri. Di na kinahanglan nga mudagan pa unta kung ila pang gitagaag saktong serbisyo. Ani ang pipila ka kausaban o kabaguan kung si Lisel Orcolio Go o Titus Clark Miranda uban siya mga konsihal ang pilion. Tinudanay nga healthcare program. Hatagan og health card ang Tagaloon alang sa libreng ospital, tambal og pagpanganak. Programa sa patubig og elektrisidad. Pipila ka dekada wa gid moabot sa kaislahan o kabukiran ang serbisyo sa tubig og sugang dagitabnon. Tagaan akong pagtagad kaning panglawas no kay nakita pud nako nasayod man tantanan nga sampol kaning mga senior citizen nga gitagaan man sila kaning tambal ni sa atong kaning congressman Rene Relampagos nya sa naistorya nako ang mga senior citizen ingon sila nga ang uban di sila mainom kay magpalpitate sila or malipong. So sa bagong bulanon dili ta ing ana ang mga senior citizen ato sang ipa-check up nya tagaan nato sa hustong tambal kung unsa ang yahang sakit mo yang atong ihatag dili kay murag generic ang atong ihatag nya human usik-usik lang ta sa pundo nya di nila gamiton. Pagpatuman sa mga barangay roads, butangan og kadanan ang mga barangay haron sayon ang pagbiyahe sa kabukiran paingon sa lungsod. Way pili nga livelihood ug employment program bisang kinsa tabangan pinagi sa pagpatuman sa livelihood project sa kabarangayan. Scholarship program mugahin og pondo alang sa scholarship program sa kabus nga kabataan. Business friendly environment tinudanay nga serbisyo og dili negosyo. Peace and security program kapulisan alang sa tanan. Kanang dan nga pertigyong gamaya niya kung magsugat-sugat murag musinya sa ka nga kami say una or sila'y una lisod jud ka wa say tubig nya ang ako sang gikahiubsan kay pag nakoy nadto sa bukid nga perting pagkapobriha nya
ila pag yung kanaganing ingong kunong na siya nga wala pa siya kurente nga naman unta siya sa mainland ra ba pero nalang siya sa bukid. Unya man kay ang iyang rason kay nilukat ko no sila sa kurente niya dili lagi ko no aproban sa mayor. Nakaingon ko ba sus loya gyud sa atong pobreng kaigsuonan nga supposedly sila ang nagkinahanglan og kurente nya dili pa gyud tagaan. Kanang pilion ba ang mga serbisyo nga ilang ihatag kung ilahang tao way daghang pangutana tagaan nya kaning dili ilaha nya pobre pa gyud samot dili gyud tagdon. Ang kausaban o kabaguan ato makabot sa bagong bulanon o ba ni Che Toribio de los Reyes pagka-gobernador sa lalawigan sa Bohol o pagka-Vice Governor Charlene Lim o Tagbilaran City Mayor Dan Nerelim nga magpapili pagka-kongresista sa unang distrito sa Bohol. It's now or never. Karon ang panahon sa kausaban, karon ang panahon sa kabaguan, uban sa bagong bulanon.